So nga rin na punta diri guys no. Sa itong gipahimo nga balay. Uhoy! Oh, kayat. Purma naman di ay. Hello day, mayong hapon. Hey hey hey. Kumusta naman mo dire? Okay lang. Kumusta naman inyong balay? Wow. Tauran naman rin sa nipa rin pikas no. Yan tauran sa nipa guys. Ngari balkon. Ya, mo pagka ya. Naman day. Di na ni malunupan mo, mag-uwan-uwan lang nga kuandong. Kaya nakaangat naman. So muna na diri guys no. Kaangat naman. Pilay larawan ito. 8 G's ni. 8 G's guys. So igo-igo ra gini. Manay kayo dako nga balay. Kamay ra gini nga balay guys. Oh, pero at least komportable sila ani nga kuha no. Komportable sila. So nanay sa nipa ang pikas nga kuan bahin. At least so ato ra pong gibasihan guys no, ato ra pong budget. So mo ni siya ang nahimo ron ikatulo na ni kaadlaw ron. So gahapon paninga kuan pero karon ana siya guys nakakuha na sila sa flooring. Di ba? So nana. So nana diri guys. Itong gibisita rong adlaw so ikatulo na ni, day 3 na ni, katulo ka adlaw sa ilang pagtrabaho no. So nanay atop, nanay sa nipa, pikas bahin. So nakakuha na po sila diri sa ubos no. Ano guys oh. Lastada na sila, nakamarko na kuan para sa bungbong. Kani diri nga ni kontor bintana ni. Pila ka buk bintana? Duha. Ipasarado lang mo diri. Ipasarado lang diha. Ang kusina nila unsaon man nimo pagkuan? Ha? Ha? Butangan ni kwarto? Adi na butangan lang kwarto kay gamay ra man ha? Asa? Ang usa man na siya diha? Para sa gawas ang ilang kusina diri. Ha? Asa man ilang kusina dapat? Diha. Napataysin. Kahoy. Ha? Balkon. Cibiti ka na sila og kusina bisag gamay lang. No. Di, ang balkon na niya. Mahuman ang balkon gamay. Butang nila sila gamay para sa ilang mga bangkira ba. Sang mo metros lang diha, dagan lang diha metros banda. Oh. Ito dito delikado dito. Okay para. Okay. So ato ni pabutangan og kusina gamay. Ala. Muna ni ila porma silang balay no. Dong. Mayong hapon niyo dia. Mayong hapon ate. Mayong hapon po. Oh. Hoy, mayong hapon inday. Nagpundok na ning atong mga kaigsuonan ni gunsa man ninyo dai lang sila. Mga kuan ni imong mga pagumangkon. Amiga ra nimo niya. Taga-asa man ka dai? Taga-asa man mo? Taga-Ormoc. Taga-Ormoc mo. Ningari lang dire suro sila. Okay. Ayo, kaya mo yung mga kuwan. So mayong hapon itong tanan no. So muna ni guys. Ning atong ipahimong balay diri So di kay dako, gamay ra gid ni, no?
Igo ra gini nila. Ano ni siya? Niya maghigda sila. Ara sa sawg. Buto na nagkatrain nila. Na may katre. Wapon may katre. Wapon may katre no. Pero ang katre pod lagi og mag kuan mag-agatiot man pod. Gamay lang space. Gamay lagi space. Wapo na sila banig. Wapo sila banig. Agkoy ung unsa maghigda ra sa semento. Kana na sila kana murag hapol ba? Lari ibanig sa Sawg. Na karon hibaw-an na gid ay. Hibaw-an na. Ngawa day banig. wa bitaw tinuod nila wa. Amo ni. Way banig. Lugar kaya na sila. Di ra ba siya mo kuan si Jerlino kay imo musulti ka sa tinuod. Unsa man jud ka tinuod ay? Wa gid sila banig. Kanda ba habol ra nga. Habol ra ila ibanig. Aw. Magpalit og banig. Uy, sagdi na. Ay noon para matbangan mo. Bitaw. Palit og banig pohon. Ay labis mga wat be. Bitaw tinuod. Di nang matbangan. Ay magtago-tago kung sa kalisod sulti kay basin og nay mutabang nato nay maluoy. Bahatag lag kuan banig habol. Di ba na day mo kuan sa atong mga viewers no. So sa atong mga viewers na day makakita sa atong viewers nga wa mo'y habol, wa po mo'y banig. O ayaw pag wow. Ayaw wow kay para basig nay makakita nay mo hatag, di ba? Di ba dong? Oh, nay mo hatag, oh. Di ba? Magbudyas di ay ni mao din iyang bana pirmi. Mao din iyang bana kay magbudyas man ka pirmi. Koy. My goodness na yanggak na. Ne malimpyo na ni dinhi sir oy. Oh, limpyo. Kani balkon man din eh. Siguro. Kanang sir adulin na po ni pakuan. Bon sama. So na lang papuyan. Apupuyan po na nimo. Kaluoy bapun kay papuyan ra man po. Kisa mo po minyo pod. Oh, so ay naipon lang po sa. Mama sila ikuan ba dito sa kanang sa po ni pabungkag na lang po naman. Ipayo nilang nila dire. Oh, makahoy ra gud to. Sayang man po kay na may kusina lang po. Oh. Nya sila dito wa mo sila kusina kay nangipon ra man sila ni mama ni. Nara sila sa gawas magbungagan. Magkuan. Di lang nimo ni pabungkag. Kana ra ba ko naman na sa sektor mo. Magdikit mo. Ha? Igsoon naman po. Oh, nala. Sige, minyo na po na. Oh, nanay do ko anak. Tuon po anak kung sumit trabaho simbana. Ana mo diyan, wa sila banig. Wa po sila banig. Ha? Pom na ito. Pom na benta kay pom. Di. Aw gamay kama. Sorry. Banig nagnipa. Ayaw anak po. Ayaw, wow. Ay mapulkiti. Daron mati kana tinuod di mata guys kini atong video no kini atong vlog di ni ingon nga kwan magsulti ra gid mis tinuod ani unsa gid diri sa sitwasyon diri ano. So kare mo na sa gingon niya imo na ni. Yang igso. Aw igso na nimo. So ni ako mo iba na. Okay bali bayaw bayaw kaniya. Okay. Kari si ate, minyono na po kate. Bana yung bana. Kari imong bana. Taga Ormoc. Warmok sir. Okay na. Na po yung balay dong. Saraman mo nang ipon dong. Merkado mo to. Merkado na to. Merkado mo to. Nisdaan. Kaluoy ba din ninyo? Na may anak. Wa pa. Uy. Kari, igsoon din mo day. Yan ako mama. Kari. Yung gilibong. Kibali man nagtiayon din mong duha. So pila na may edad nimo day? 21. 21 ikaw? Bitong lang sila pag 21 sakto. Pero wa pa may balay. Nag-ipon mo nga wa pa may balay. daron na sila school. Adto mo mahigda sa kon. Basig kani nga videohan mo ako nakita nung nagtanday ay. Na ako'y video ipakita sa inyo ha. Na ako'y gibidyohan. Oh, tare. Ay silang balay Jerlyn. So dito ano na. So konting kimbot na lang guys no, mahumana ni. Siguro mga sunod mga adlaw mahuman na gini. Mabungbunga na ni no. Ilang Jerlyn. So kung mag-uwan guys, safety na sila, dili na ingon malunupan ilang sahog kay nakaangat naman ang deres ubos. Nakaangat naman siya og halubla akon. O di na siya, labi na siya nay balkon diri mao lang gyapon no. So mo ni. So unsa may inyo ika sulti inday?
Jerlyn sa atong mga viewers. Na daghan kay atong positive comments sa ato ang mga viewers no. Salamat kaayo nila. Nga kuan ko no, salamat sila nga nahimuan ko mong balay no. Daghan kay mga positive puros comment no. So hinaot sila nga basin daghan pa kuno tay matabanga no. So ang ampo latas Ginoo nga maayo ning daghan sa ato ang mga videos no. Kung daghan pa'y makakita sa itong mga videos, so daghan tayo matabangan. Parehas ninyo no, mabayan na to. So di lang ta magsado kung say dagan ning atong pag-vlog no. So mo ni siya diri guys no, ikatulo pa ni kaadlaw. So una ni. So mo ni yang bana, kasi pangalan ko nimo dok? Gian. Ha? Gian. Gian? Aw si Gian. So sa may kasulti dong Gian ning inyong balay. Wa pa man gininahuman pero mahuman eh. Di na may magmata-mata ni kagabi nga nimo basig nimo kan sa trapal mo gisip trapal mo kan. Kuyawan day mo. Di na kuyawan may gabi kay kadit lang kaya gawon kan pakli din trapal. Sa hangin. Ambot sa ting kan kagang dito. Ha? Kagang? Oo. Kamangon may kagang dira mo tayo pa ako kagang. Apa ako niyo tail kagang ano yung balay? Sus pa ako na kuno ang ilang tail guys, musud ang kagang dito, pa ako nilang tail. Kaluoy pa pudayan nila. So mo na siya guys no. So mo na ato update ron sa balay nilang Ate Jerlyn no. So katong gisaharan nga ato ayuhon nilang balay. So mo na update guys. Ikatulo pa ni kaadlaw ron. Kung di atong karpentero nga abtik ayo. Si Victor Bod. Pas kayo eh. Oh, tanawa lang. Duharan ni sila. Si Victor ang panday. Helper siyang bana ni Jerlyn, no? So, naana dayon. Kana ray bintana diha. Niya kanay din close ni. Oh, mas ni drill na ko na kusina mo. Diha lang. Ayan na ra. Oh. Sokdong lang. Mas mayo. Ay dito ay lang dito ko ani kinabaw dia. Gamay lang ko diha. At least nga naa say amo na ikuan sa kusina. Pulta ka ng Division pagada. division. Diko la ko mo re. Nadri la ko. Gamay lang ang kusina diyan no para iabuhan. So mas mayo pud. Hala, sige. Amo da kay mga bani. So mao na siya diri guys. So update ni nato diri ano. So ang ilang CR mauli-uli lang ni inyong CR dong ha. Kay magngita pa ta og kanang drum sa inyong CR kay kuan kayo tanawar ko na inyong gihimo nga kuan tanawar na. Di ba? Naglusaw na niya. Naglusaw na naman gatong Pagmasay noon kini. di na mo problema pagmasa kay na may tubig sa dool. Di ba? Nga puno kay na dia kini. Lagi na nga kinahanglan gyud siya nga di magsilbi inyong kuan og mo ikuan nato da dapat ikuanan lang gyud siya drum. Tabunan gatawer ni bata ba. Atabonan lang. Usara man kalaw madong. Padre naman tubog. Kana dali ra na pagkuan. Timbotangin na siya og. So mo na ilang kuan karon. Sika na mga lokay ay. Okay. So mo na ni guys. Ilang balay ni Jerlyn no, update nato karon ikatulok adlaw. So thank you so much guys. Mo na akong ihatag ra ninyo ano, gipaabot sa inyo atong video rong adlaw, ikatulok adlaw di sa balay ni Ate Jerlyn. So nanay siya dako-dako na siya og kuan kay naa naman siya mga kuan. Naka-marko naman sila. So pagbongbong na siguro ugma, makabongbong na mo ani siguro ugma. Bongbong na ni siya. Pagkuha mo dito og kuan. Kukuha ang tagbas. Ha? Pangayo lang mo bas dito. Dapat. Amo ko alam ito. Kuha lang yapon dito. Ang amakan kuha lang pud. Dito amakan. Pilara na ka amakan makuan ikuan lang. Total gamay naman lang na diha no. So mo na siya guys ang atong bongbong ni amakan. Kay og marin god og atong bongbongan og marin guys nya dool ra sa yuta ang kuan tinalsik sa tubig malata ra pud og dali ang marin. So mas maayo gyud amakan kay lungtaray man siya dugay. Ligon kayong amakan. So mas maayo yung amakan ika kuano ibongbong kay ligon na siya guys. Kay marin lang 100% mapilar ka buwan tuklap na guba na siya. No? Kuha na gyud.